bisag asa, kalimtan ng problema. Manakatag bukid, mga tuglasang og maligo sa sapa, og mga tutag dagat magpahangin o kaha mag-swimming ta. Dali na uban ta, sige na manurita, manglaag bisag asa, kauban ng pamilya. Magpabukid, magkamping sa kinaiyahan, magpaduol ta, mamingwit manginaso kaha, magsakay-sakay tagbangka. Muborang kinabuhi, maong undang nagmugot, di na makatabang makasamot nagpamaot. Lipayang kasing-kasing, aron wanay kalagot, likayi ang butang nga makahatag og kadaot. Dautan na ganitag mga nawong, unya dautan pa atong huna-hunaon. Dapat positibo lang, kanunay ang atong aura.